Unsa mo gid ni? Tanong ni. Unsa na, bay? Bitin bay. Abay oh. Okay ta bay. Hey man, to para bay. Lapit. Oh, lah. Apa naman? Sabay. Ako anak ko. Ano mo? Sabay. Lah. Ay bay, pinungo na bay. Bitin oh. Tay. Una bay. Lah. Ano bay? Ya, jangan bay. Kau gak ada kuah mana bitin na bay. Luno. Ya luno gitu. Nada sa kuan bay nga. Luno bay, bitin na. Di rin lawan bay. Mubo raman ni. Ha? Mubo nga dako. Kana? Ayo, hawa dia. Palayo. Pakan ini ka anak. Kan, papayo. Dako, mubo rasa dako lang. Ha? Unsa ka nabitin na? Mubo ka dako. Hawa lagi ay, do lagi. Oh, coba bay. Oh, bigo. Bigo. Ha? Bigo. Bigo. Iyo, wag na to. Wag na. Kuan ba na to? Nuno. Ano oy? Hindi lang. Ayo. Ay, si mahadlok ha. Ay, stella ni mo. Ha? Awa, dako kayo. Awa. Ito na. Sa bitin. Dah. Uy. Apa na oy? Buat ninyo. Tan-aw. Oy, mana nagkali-ali mo diha? Ako sabi mo lang nagkali-ali kan, mani mo nagkali-ali. Sabi jaki. Ha? Naklupan. Sabi na. Dagan do. Awa naman. Awa na. Wala na to. Maron. Batay. Allah. Garo ge. Basing na. Awa na. Lah. Ate, kuyawa na kay. Dapat naman na klaro. Ato ko nung kwaon. Kuha ko no. Ayaw mo punok mo. Ate na kuha. Ate mo. Ay, pakat ano? Kuita. Ada kuas luno oy. Sa mga pitina ka ta. Luno. Tanawa ka. Tanawa to. Unya lagi. Kara. Kuha na. Ada kuha luno ah. Sus, luha di. Ala. Ano uy? Uy, dia. Uy. Ada kuha luno ah. Kuha ko. Luno. Allah. Kuha ko. Ako ko. Sana. Allah, ada kuha luno ah. Buburot lagi nih. Ha? Buburot. Sa. Kami buburot. Sa kuha na niyo dai. Sam na luno. Luno oy. Sa luno na di. Luno ni. Oy. Ali ko ba di ko luno ni? Di mo na luno. Dili na luno oy. Unsa na? Unsa na? Bomlang sud ana. Unsa na? Luno gyud. Luno. Ay. Luno. Lumoya. Ano na? Lumoy ko. Kato mo. Baklak. Asa? Kena. Sa may plus lang. Mura ka to ana. Yeah boy. Sa skin di ba? Mo ni? Imo. Dili oy. Ice water masiguro na. Ano? Subura katong. Chupon ay, chupon. Ja, chupon. Sate mo na. Oh, dili ay. So, labay na. Dadong ko ni semua. Sa mga